Daghan karon ang nagaingon nga ang Biblia dili mo'y source sa kamatuoran. Daghan ang nagaingon nga ang Biblia kulang ang informasyon alang sa atong kaluwasan. Ug daghan ang nagatuo karon nga ang Biblia dili kasaligan. Sama niining duha ka mga tawo atong paminawon. Kulang yung Biblia, kulang detalye yang sa Biblia, hindi kompleto. Sasabihin ko sa inyo, the Bible is not complete details tayo. Di ba? Wala talagang complete details with regards about Biblia. So, base na lang tayo sa mga history. Dili ang Biblia may pillar and foundation of truth, ha? Hey, paminaw ma? Dili ang Biblia may foundation, pillar and foundation of truth. Ang simbahan, dili ang Biblia. Magkasusubo nga palandungon nga kini nga mga tawo wala nagtudlo sa tinuod ngadto sa katawan tungod kay ang Isaias 34 versikulo 16 nag-ingon, susihan ninyo gikan sa basahon ni Hiyuba ug basaha, walay usa niini nga mawala, walay makulangan sa iyang kauban, kay ang akong baba kini nagsugo na ug ang iyang espiritu maoy nagtigom kanila. Apan adunay usa ka pari nga nagsulti kung unsa gyud ang matuod nga naa nasulat sa balaang kasulatan atong paminawon. In fact, the Bible is the Word of God, the source inspiration, the life of Jesus. And it could be a source of our salvation. Sakto ang giingon sa usa ka pari nga ang Biblia mo'y source sa kamatuoran ug mo'y source sa kaluwasan. Kay ang Juan 5 versikulo 39 nag-ingon, kamo nagasusi sa kasulatan kay nagunahuna man kamo nga pinaagi niini magkakaplag kamo sa ginabuhing dayon. Ngani kini mao ang nagapamatuod mahitungod kanako. Pusa pinangga ko nga higala, tun-i ang balaang kasulatan kay mao kini ang magatug-an kanimo sa kamatuoran. Ang Dios magapanalangin kanimo.